Sa'yo ha, bulong tungit ay. Ma. Labang pron. Lampan ka. Yo, what's up? May muntag sa inyo na mga ga. Another day, another life, another blessing na no? Karon kay may trabaho. Sige nagtungit. Karon kay may trabaho si mama. Ya, di ko sila maninda ron. Mangaligo ko numig dagat. So, kita tanin niya mga ga. Oh, mga ga. Sankis mga ga. Magkapanlaba juga naron. Sige, duwag tungit eh. Ha? Laban na kurot. Nasa dalang. Boss baby? Ikaw may boss baby kay paldita man kay ka. Ikaw boss baby. Gamay deh. Dako bare ka na na. Ha? Melita. Melita ka. Uli na ko eh. Bye-bye. Melita ka. Uli na ko eh. Bye-bye. Kisang dana? Kuya. Melita mo kay? Ako na ng motor sa mong papa. Ako na ng motor. Bye-bye. Ay, kusrat di. Uy. Tara ko. Bye-bye. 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 Abi nang yawi bi. Ako nang rado ng motor. Abi nang yawi ba. Pag ayaw niya. Ito na ko. Bye-bye. Yara mga ga. Tara. Mo na ibaw sa dagat ay? Ha? Ha? Mo. So, barog ko ano? Man, wala laing mahihaw. Ana, manok rin kitang taon. Dawa. Mga ga. Paglakaw daw gani ha, ingon siya nga, last na lang. Ato karon last ang yamo na, ama. Napindi ko. Samto, mama. Pagtangin gamos naman. Malaba ko sa kamura di start mo di kamo do. Wala siya resulta sa cellphone, no? Sa una mga ga, igbuntag sa iyo, si mama, mga saba, kay nagdigamo na kuno siya, kami nagduwa pag cellphone. Karon, kami nagdigamo, siya nagduwa cellphone. Kami na tayo mga saba. Panahon mo! Oh? Seryoso ba kayo? Dideklaro? Ilang ano yuli do bi. Ako na po. Kawan ba padtog edible ba? Ako sa ba? Kay magluto ko na anong manay kayo samtang sa tayo maparehistro. Ako sa doa. Si Dudong dano. Sino ba? Kay man ko to. Ipalaban ako ikay puli. Babalik ka na natin ilang Yuli. Kapag pa naman. Basta to na ano kay aron ko ano. Mga ga, managtungit sa mama. Mana ma, pilde? Ay, malakaw na eh. Ting, kita sa tani. Ano yung bawa no? Usar ka bok. Manok. Wala na yung... Sa sikol do. Oh, plato, kaya na. So, malakaw na yung mga ga. Di palito ni mo? Hoy. Di palito ni mo? Masih palito ni mo? Goggles? Say pa to. Hey. Goggles? Goggles. Ito din na yung Ha? Oh, iya po ni mo eh. Pata goggles? Yan lang madatos na na eh. Ngayon no? Ikaw na pata goggles. bata gagos. Ay. Ano to ba sa paliton? Di naman. Ada naman darang tricycle. Pambaka si Jilay kay bugat. Padong na mga lakaw mga gano. Kita tayo sa dagat. Ninyo bagpagyan. Yan na mga ga. Handos eh. Handos yung taon. Si Kalubong ha, unda ano. Maloy yung taon no. Donet mo siminto dire. Pabutas ako ma. Pabutas ko ha. Kasa ko. Tawag ng kalikasan mga ga. Permission to drop the bomb. Ano sige magtawag? Ha? Ano sige kagtawag? Masakpan ta. Sige kagtawag. Mga ga. Lakaw na pong dagat no? Sobra na mo ka-excited nga maligog dagat. Sobra excited. Wa ka nagtubig. Wa na dag tubig bisag usa ka buok. Ha? Ha? Papagi baso. Papagi baso. Aligri mo na eh. May tubig, may baso. May day. Kuan, may may palwa ba? Sakyan mo pa mo boss. Makilin man.
Taon na panahon? Dini noon. Oo. Uy, bata nga di ka basa-bata sa bukid. Kas ginagpurol kay. Ya ko dato be. Turandos-turandos man sa bakilid ba? Layat. Dara mga ga. Tuwa no? Tuba nga naay sagol pati sa suka. Charog di mahubog. Ting. Charog di mahubog. Ha? Charog di mahubog kana. Oh, dara. Nabis dagat mga gano, naligo na sila. Oh. Relax ba? Putang bag tuloy ting. Ting. Tinaw dagat rin. Tinaw din eh, pero buyag. Oh, naligo na sa mama no. Naligo sa mi. Maligo sa mga gano, tangtang sa pamaol o panuhot. Kapoy si katog sa kano, lanta ka ng sahog ba? Ting. Ha? Oh, ayos kayo. Dito pa rin. May bato. Sige, mga on. So, man, pisik sa mong tiil. Sige, hilak ko eh. Lah. Yawa, di ahiway nga baso. Mga arn sa mga ga, mga arn. Chip ko. Do! Filipino wine. Muna itawag kong Filipino wine mga gaw. Saglag gasolina. So ba, ayo, cook na, buang. Gasolina mo noon. Dah. Kaya kung tago sa kabasa ma. Tim na kamata. Ah, sakto na ding. Inom ka Filipino wine dong. Inom. Hindi, kay ganiha. Naglayan man akong kuan. Naglayan man akong tiyan. So, ato na yung nanugtuba. Muna siya tambal. Yung sa mathematics pati, di ba? Negative. Plus negative pa yun. Di, ang resulta positive. Basta hindi maayon eh. Tingnan ko sa kabaso di. Tingnan ko sa kabaso do. Negative, positive man. Oh, di. Di. Oh? Tumba ba? Palayo lang inday. Lumay? Lum. Ayaw lang inang-inana. Lamaslom pa mga ga. Ah. Tuba mga ga, tuba. Ano tawag kayo doon? Filipino wine. Yeah, oh. Parang siya sponsored by Tuba. So mga ga, deserve din nila ni tatay, no? Ni mama nga kain sa relaxation, no? Sa pila ka adlaw, pila ka tuig na rin, no? Buwan nga, sige. Hustle hard, sig buhat og pinto. So karon relax na sila. Karon especially kami mga tambay pre among tingdaril. Karon na mo deserve din na mo nga mag-relax food kay kapay kasi tuyos balay niya. Way bato. Padlo ka sa mabuhat dito harin tinglas niya. So kuan mga gano. Ug asa man ka diha karon, ug nakasa ka nang ka-stress, kakapoy. Ako masulti sa imo diha, gusto lang ko isulti sa imo nga you need to relax sad no kanang bisag ko unsa man imong problema gisa kubang niya o unsa man ang gitubang nimo diha, give your time to relax para magawa ang mga stress no stress lang mama chill kay kapoy kayo basta stressful yung kinabuhi. Relax na mi dire. Ting nahubog mo ni mom tani minom. Mga gaw. Oh mga ga. Kani sugarol bisag asa ni may butang dagat to. Sige tungit. Mamoy. Ha? Ah, ato na ipa-encash para himutag bay. So, aron mga ga, padung nami uli no. Nami dire sa kanay. Libertad, Gurius Bikiri na malit migpaan dire kay mamainit kuno sa mama, gutom siya. So, kita tayo gabot sa mga balay mga ga. Ay mukawa dia. Para mo tanaw. Iwasan yung video no. Hoy. Grabon ka. Tagay ko guys screen eh. Patilas ko yang. Ay kami. Ako ano eh. Nari daw. Tara. Pleta. So, nalilay mo sa balay mga gano. Nag-init na sa tatay og kape. Kape. Ng tubig dahil. So, hope ko nga nalingaw mo sa mong sore-sore no. So, always give yourself time to unwind mga gano para di kayo ma-stress diha. So, ay mo kalimot pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel, no? Note ko nga di mo mapulan, mga ga. That's all for today. Anoy out. Bye-bye!